Maayong adlaw mga kapatid, liway abas di para sa News 5 Bisaya. Desidido si Vice President Sara Duterte nga modagan sa pagkapresidente sa umaabot nga 2028 national elections. Matod pa sa Vice Presidente sa press briefing karong Miyerkules, Pebrero 18, wala siya mahadlok sa mga pagdaot batok sa iyang ngalan. Apan giangko niyang aduna siya'y kahadlok alang sa kaayuhan sa mga anak ug sa mosunod nga henerasyon. Gipasabot niya nga andam niyang ihalad ang iyang kinabuhi, kusog ug kaugmaon alang sa pagserbisyo sa nasod. Nangayo usab siya og pasaylo sa publiko, human niyang giila nga mitabang siya kang President Bongbong Marcos aron mapili isip presidente sa 2022 elections. Nangayo usab siya og pasaylo sa mga Pilipinong naapektuhan sa dagkong mga pagbaha, sa mga naglisod tungod sa padayon nga pagsaka sa presyo sa mga paliton, sa mga nakasinati og giingong pag-abuso sa pipila ka mga politiko sulod sa mga institusyon ug sa mga nag-atubang sa kakulang sa sistema sa serbisyong panglawas sa nasod. Kini sa mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa iban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.